Nasikop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation kon NBI ang usa ka Cebu-based vlogger. Human pa sa nginling mipakatap ug sayop nga kasayuran sa social media mahitungod sa presidente sa nasod. Giila ang content creator nga usa ka Windy Tagalagundi lungsod sa Oslob kinsa nasikop kagahapong adlaw sa kasong kalapasan sa Article 154 sa Revised Penal Code in relation to Section 6 sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa gipada nga dokumento sa NBI-CEVRO, gireklamo ang suspect sa usa ka TV network nga mi-alter o miusab sa ilang news content o gipagawas ni ini nga giduso ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-legalize sa paggamit sa illegal nga drogas. Nadiskubrihan usab mismo sa NBI supervising agent ang social media post sa vlogger atol sa gipahigayon nilang cyber patrolling nga gimando ni NBI Director Jaime Santiago. Kasamtangang gitanggong karon sa NBI-CEVRO Detention Facility ang dinakpan ug wala pa makuhai sa iyang pamahayag. Ang pagdakop sa suspect gipangunayan sa pagpahibaw ni Director Santiago sa national media sa kauluhan isip pahimangno sa mga nagpakatap og fake news sa social media. While in the course of cyber patrolling, nakita namin na isang vlogger na nag-post ng ganito. Ang third na yung post na may caption pa. Ito yung post in question. Warning sa kanila, hindi namin sila tatantanan.